Alang sa mga nangita o kasuruyan karong ilabihan ang kainit nga sa panahon dunay Under the Ocean Theme Park sa General Santos City nga kasuruyan ug bugnaw sab nga lugar. Ato kining suruyon kauban si Jestody Humamil. Nindot nga tambayan ba ang imong gipangita karong ting-init? Let's make your tambay experience exciting and fun dinhi sa usa ka suryanan sa General Santos City. Daw ana ka sa ilawom sa dagat sa imong makita sa sulod, sama sa isda, corals ug uban pang lamang dagat. Gigamitan kini og gobo nga gibutang sa light source aron nga mo'y muhatag og projected images o mga shape. Bugnaw sab ang lugar. Perfect gayod karong ting-init. Gawas ni ana, libre lang sab kini. Busa kining magbarkada. Gipahimuslan ang ilang 3 ka oras nga break aron magpabugnaw sa sulod. Good siya for tambayan sa mga students nga taas og break. For us, 3 hours sa mong break. So, muna amo ang pampalamig lang po. Nagpunta kami for the lamig po. Since init sa gawas. Nalingaw sab si Baby Rico sa lugar kauban ng iyang inahan. Good. So far, nag-enjoy ka? Yes. This is our first time and we like it here. Sumala sa tagdumala sa establishmento. Pamaagi nila kini aron makatabang nga maminusan ang tumang kainit sa panahon sa Jansan. Nga usahay makasinati og kutob 42 degrees Celsius nga heat index. Sa init ng panahon, we need something that could ease the heat of El Nino, at least man lang malamig sa mata. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Hubamil para sa One Mindanao.